So diyan na guys, naluto na sa dagahong humba. So maniyahang humba guys. Diya katunay ning request day nga giun sana kapag himo kang humba. So adyo na hindi ma kuan guys kay disid ka jud way maghawid og cellphone. So tanawan lang po din jud guys. Hey guys, good morning. Ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Welcome back to my channel. So guys, naghimo ko dari guys ug kanang pakatayan sa ang ampalaya. Kay ang ampalaya guys na nurek na. So di ana nurek na siya guys. Asang ibalhin. Kay sige dari ug uwan ahan isang ibalhin siguro hanggang hapon. Kay di ta pwede magbalhin og buntag guys kay ladja ang nas init. Jagahang gipangtanom guys nga gikan sa Bohol lang kang Ate Esther. Asa na sang gitaguan kay hindi ka jud sa ma kuan sa init. So na hinahinay na sad kabuhi. Diya guys, tagahang gibuhat kaniha guys dia. Charan, diya kay na mami kanang nagpaalili mami og kuan guys kanang tubo sa gripo. Kay daan na kadyo kanian na. So mo na sang gihimon ha diha guys. Og kuan kanang ana. So apo ko mahuman ja. Ana sang gibangagan dani kay asa nang butangan og mga tambok nga duta. Kay rong dali ra kadyo bubunga nga atong ampalaya. Kay dadto pikas guys dadto. Ang itanom dadto ag kanang upo. Kaya nagana ko kita ng upo dis ni agi guys tuhak-tuhak sa manok. Manaw adjud ko naka kuan gituhak-tuhak sa manok. Ja pasalamat ko guys kay gahang taong ni daki-daki na. Nasulang na agi tuhak-tuhak na pud sa manok. May problema dari guys manok. Guys mo adto ko spikas kay nay nagpaluto og humba. So ahang i-prepare ang humba pero ugma pa hiro na ipakaon ahang i-prepare daan. Kasi sa namo guys nga mura kog napagaw kay kanang lain ka dugahong paminaw sang lawas pero lamang agwantahan kay kinahanglan man jud ka mga ngitag trabaho kada adlaw. So ato ko stikas kay nagpaluto lagi si jag humba ja busy jud kadto ko ani ugma guys kay wala gyud na kanang graduation dari sa high school. Ja si Crystal honor student. Ja napi magpaluto. Ja BUD po ko magluto po ko og pansit og biko. Pero naka-prepare na hinunto guys. Ja mga doon ako spikas guys kay ako sa i-prepare tong kuan kanang iwaon na daan ag panghumba. Ga kuan guys ga pisngaot. Siguro nasubhan ako gahapon guys sa lakaw-lakaw na pagpakuan dya. Ag resulta di ay sa ahong kuan guys ni Mrs. na ag doktor. Taas kadyo kong kolesterol. Po guys ning terek na. Ang ning terek sa ahong pipino is kanira 5 ra. Bawa na pa ba yung terek dani? Doon ako dari sa guys kay magluto ko og humba. Diyan hapit ko dari guys sa mga limon na naghana ka bunga. Diyan nabahog siya sa kabugat. Nabahog sa kabugat na. Kari dako na siya di ah. Daghan kayo sa bunga ha. So ati day daghan kayo bunga imuhang limon. So ang i-prepare daan guys sa gumbaon para ugma. Kay mabisi na pugod sa bahay kay na ko iltuon pod. Ja, para makarong is uwan-uwan. Dahil mga kahoy ra ba kay wa ma iga.
hugasan. So guys, sa man na hugasin ni ano siyang hiwa-hiwaon. So, naman nang voice over guys kay na maguwi nagpatugtog sa kuan kay na graduation. Kuan ko na ni guys, marag upat siguro ni ka kilo ni gipahumba. Para ra pud ni sa ugma pagsalusuluhan sa man og graduation isang anak. Diari ko no pud mi ma nga an ugma. Diya guys, pakita naman na unsa guys ug naman ning lutuon da aning humba kay igura man ni sa initon ugma. Ang humba di man ni madagat bisag lutuon na nimo kagabi para na mga adobo. Dugay kong hiwa guys kay naa magoy mga kuan balahibo ag baboy karning baboy na yung mga balahibo manang gipanguhaan pa na yan medyo ko magluto guys sa dyan ang panguhaan na mga namilit-pilit ng mga balahibo kay mauwaw po tayo nag-display nga na yung balahibo ni pilit nga kuan manang ang kanina yung mga balahibo na namilit doon mga madsuhan na pagkuha ni mga balahibo sa baboy yun sa nila na pag-ihaw. So diyan na guys, ano sang gitak ang darin sa ato ni sang butangan og tubig kay mo ni hang klases ang pagumba guys kanang sa ning lapwa aning karne diyan man haglapwa daning karne guys ug kana galing mahumok na galing niyang karne ahan nang habwaon anja aheng prituhon. So man yang teknik lain matag teknik kay dari pud nila diretso ra man kuno nilang timpla anja tak ang dadyo niya na ako di ko ganahan nga nangamba guys kay ara kangilig nag mantika. So dili guys ako nang gihabwa kay nakuha naman siya na lata naman nagkarne. So ato na siyang habwa arong atong patuon sa nato ni siya karedyo tarong to ni siyang tubig. Jadi agbutang si strainer kay aron makatuo siya. So mo ni hang teknik guys, so magumba ko. So katong mga nangutana din ha gani dihas ning comment. So ingani ko magumba. Kay lain-lain man uban magumba guys, diretso lagi sila magumba kanang diretso na lag timpla. Jadi mo ko ganahan din nga na guys, ganahan man jud ko kanang lami hang humba. Manang daghang kadto mapaluto na humba dari. So diyan na hato na ni siyang patuon. Kay jet kay aron mo awa pag isang tubig waron di lisod prituhon. So guys, habang gipatuon nato ni kanang magbutang na pud ko dari og kaha kay aron mainit na ni ready na sa nato nga prituhon kay aron ma kupsan ba. Diya guys, diyan na tanawa mura na sa brown kanang gisup-sup na jud ag kanang mantika sa atong karne. So nga na jud ko magumba guys. Bisan galing na magpaluto dari na og pista kanang lahi man dari magkuan guys kay ang panitan man ang baboy diya kuha man ang tambok. So katong murag himo og chicharon mo toy himo og humba. So basta magpista nga na ang lutoon guys. So kani guys, ready na ni. Kay brown naman siya na. So okay na ni siya nga ni. Diba gamay ra kadto mantika na hagibutang ganiha may karon daghan na kadto. So ingani ko guys, so magumba kung na magpapista dari sa Cebu bisag asa ko magluto guys kaya kana mga balat bitaw sa kana mga tambok sa baboy ahang man ang chicharonon dya mo na yung baon. So manay ang teknik guys ug kanang nay magpaluto og pista. So kani kay di man pista guys naman ni unod-unod gamay lami kadto ning pagkabaa. Guys ingani ko maghumba. So kasi nang pa ipagkapsan na dyan human prituhon para inag one guys dyan nag-ready na ko og Sprite, then ahos, laurel, then black beans. So halos ang itimplahan na isang suka, Sprite og tuyok. Diya guys, kaya sila dari di man sila ganahan og kanang di sila ganahan dari guys og magbutang og mga magic sarap.
Daan pa ko dari luto guys. Ang ilang ipang timpla is beef. So ang among humba guys, maglasa na ning baka, pero tanan nilang mga sudan dari guys, ang ilang ipang timpla jud is beef. So diri pa jud ko nakakuan guys, kay di sila mo gamit og bitsin, di mo gamit og badig sarap, so mao ra jud ni beef ilang timpla. So lami pagkado guys. Imong humba nga nail pork na beef nga cubes. Lami siya. So ay pud ninyo timpla guys ang cubes nga beef bisag unsang luto. Lami pud siya. So, ganun lang ka simple maghumba. So katulungan na ni guys na haon. Katulong haon na to na guys. Kapit na mapuno atong kaldero. So di na guys. Na luto na katong humba na. So humot tayo. So yummy, humok jud kaadto ni siya guys ang humba. Diya mo bitaw daghang mangutana guys ug sa giun sa nakapaghumba kay musay mamalit sila sa humba guys. Anong humok kuno kaadto sa lami. So nya na jud ko magluto guys ug humba. So try ninyo guys agang giluto. A few moments later. So kani guys nga mix na ni nga taig baka og kuan guys. May among gipangbutang dan asa bangagan. Kaya na itugsok ron guys aga ng palaya. So diyan na guys yan. So diyan na guys. Kaning bangag na niya ni butangan og batambok katong gikan sa compost pit nga mga taig baka, mga sagol-sagol, mga nalata na mga pakpak sa mga kamuti, saging. So mix-mix na ning nakabutang dani. So nagpahuway ra ko karidjat guys, gikan ko nagumba anja. Ditso ko dari kay hani itugsok kay mas ado man gud ni itugsok og hapon. Tulo-tulo anak. Dito nga na po nagdawak bani kay irong di parang mas init ba? Init. Mga day kadang manok kasuroy day.
Distansya day ay gidot ito ayaw. Dili tentang sa nang kuandan. Na guys, natugsok na dun ang ang palaya. Diyan ang gibuhatan sa gingani guys oh. Para diha sa musaka. Kuhanin sa kapunuan. Siyam.